Gapanaw isab isusi na ang taunahan, daw mga muyo na pariyo man gyapon tauna din niya na pangamuyo. Nagabalik isab kanin ni kidanan Pedro, naabutan din nagaturuga uman, takpuyat kidananan. Pagpukaw din kidanan, dili danan malaman, daw ino iran na iambal kikanan. Tapangalo na bisis gapangamuyo isos, daw pagtapos din tapagpangamuyo, gabalik isab kananan kidanan. Are, gatunuga ka pa man yan gyapon, daw gapuay? Ustoon. Lagan nyo. Orason na kanan na alin ka langit, nga nataw na anta kalibutan, traidoron, daw intriga na anta malain na mga itaw. Mangon kaw, gaboton itawan na magtraidor kayaken. Mos, sugatan ta kanunan. Nagambal pa iso si kidanan Pedro, nalinang gabot udasan na isya tadusin na apostolis. Tama na mga itaw dumadin na may dala ng mga espada daw mga baston. Pasugo dananan ta mga manugdumala ng mga pari, mga manugtudlo ng mga sinulat Moises, daw mga gadumala ta mga Hudyo. Hudasan na traidor, bag-o kanan miling ki Jesus, gambadaan kananan na anta mga magdakop ki Jesus, daw ino iya na sinyas para makala danan Jesusan. Daw kino mabugno ko paagi taarek, yun inyo napapangita. Dakopon nyo kananan daw doon nyo nabantayan gid ta usto.